Ay lang ka, muagi ka diri, tawhana ka. Oh no! Sa may tindahan, oy, layo aba, ani, oy. Kanyang gisugo sa ato, ginamos. Huh? Ay, pura magnay, padulin ribay. Uy, naadjud. Uy, naadjud. Uy, naadjud tao. Unsa man nga lugar in town ni Direpeta, oy? Nganong bagnot man kay ni Dre? Handog ba ni lugar na, oy? What? Ay, madaot akong biyote. Ay, nani, oy? Ako ra may isa, may tao gyud. Ano ka nasisira, ulo? Yan naman eh. Pura magnay tao, boy. Nibawt akong balhibo. Ay, nako. Ano man ni, oy. Murag layo pa akong atuan ba. Oh no! Sa man gyud ni, oy. Naayog ko yung nibawt man akong balhibo. Ay. Pura magnay balay dito, bay. Ay, Diyos ko. Murag nasaag yung ko ba? Naglamok ay. Huh? Oy, naadjud tao. Kinsa ka? Kinsa ka? Lain na gaday mo. Oy. Kadlok palitawa na. Bata man ni bay. Ngano man eh. Ay, naku, ano mo to? Karon ka, kita ko palwa. Bunal din ako ni sa imo, ha? Imo kong gihadlok, ha? Ikaw bata ka ba? Bata gid ka ba? Gago! Imo kong gihadlok. Salig kay perting niyuga diri, ah. Salig kay perting niyuga diri, ah. Perting bagnota, ha? Ay, naku! Bunalan ta ka, bata ka. Imo kong ipalagot ba? Nanya! Ay, karon ka. Ibunal na ako ni sa imo, ha? Imo kong gihadlok, ha? Karon ka. Karon ka. Balik kay ikaw, wala akong naglukay mo ah. Oh no! Imo kong gihadlok. Bunalan ka ka. Malumam ka, bunal sa ako, nagmahay ka. Nga naman to ba? Nga naman to. Nga naman to. Ay na to bataoy. Abi na ko gunsa.
agta man. Kalayo. Uy, hala. Tao. Nagunsa mo kadira ah. Uy, Nga nang nagkamang-kamang mo kadira kun. ay tabangi ko. Wala man ko nagkamang-kamang. Naaman si bata na akong gibunalan. Pero nabaliktad man. Ako manoy nabunalan. Ayaw kumpiyansa. Murag na dito nagbaktos na pita. Ayaw itong agta. Ha? Naayag ta dari dapita. Tabangi ko. Bahala ka tigwag naman ka. Ay, tabangi ko, day. Ay dili, bahala ka na ah. Ayaw ko niya. Uy! Bugoy nga nung guyod mo ka ng kahoy. Bakit atong tao na nagkamang Huh? iya man ko ibunalan. Dula sa kabalo sa ako ah. Ay, gibunalan day ka aton hiya. Naa dito nagkamang kahoy. Ay, tabangi ko, da. Abay, tabang. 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 Agay. Tabang. Kikulata ko kibulalan man ko.